among gigamit ang pag-ferment sa OHN. Trabaho na lang sa parbol og 2 hours to 3 hours. Mahimo ang sutafa nga consolidator. Nagsugod mi sa among association May 15, 2015 ug among katuyuan niini nga matabangan mi sa Department of Agriculture nga alang sa among pagpanguma ug makakat-on mi og daghang mga trainings and seminars alang sa mga bag-ong teknolohiya. Sa among pagsugod niini 25 mi ka membro ug ang avail lang niini kadtong naggulayan, nagmaisan, naghumayan og aduna say kalubian og kasagingan og katugyong nanguma. Nakatuna namo ang paggamit sa mga organikong pagpanguma. Among gigamit ang pag-ferment sa OHN alang sa gulay nga among i-spray nga dili namin mo gamit og mga synthetic nga makadaot sa atong mga panglawas. Ang sa among production sa sama sa talong, magtanom lang mi og 500 ka punuan. Daghan ang among ma-harvest ni ana 500 within 1 week kaduha mi mag-harvest 500 kilos. O amo na siyang ginahatod sa tabuan sa akong soke o din sa mga customers nga nagkinahanglan pod nga og gulay. Sa wala pa mi na-organize ang among kahimtang sa ako sa pagpanguma wala ko'y nahibaluan. Sa diha nga na-organize na mi daghan kong natinan nga mga trainings and seminars. Ang among nadawat una sa high value program sa gulay, hand tractor cultivator. Nakadawat sab mi og farm tractor alang sa corn program. Nakadawat sab mi og similya sa humay, nahatag pud sa mga membro. Grass cutter alang sa banana program. Power spray alang sa among mga pananom sa gulay nga din panahon sa tag-init amo nang magamit og mapasayon nga dili na may maghakot og tubig. Napsak sprayer sa high value program. Dakong pasalamat sa Department of Agriculture nga tanatagaan mi og parbol parang mapadali ang among pagpanguma sama sa 1 hektar trabahoon sa karabaw og 5 days to 6 days. Sa pagkakaroon trabahoon na lang sa parbol og 2 hours to 3 hours. Sa tanang nadawat namo nga mga equipment gikan sa gobyerno, among giatiman o giampingan nga dili madaot o labaw sa tanan among gihatagan og maintenance. Ang mga farmers nga mogamit nagrent adunay maintenance ang maong equipment nga among nadawat. Nakaagi usab kami og kalipay o kalisod. Kalipay kay daghan mi og nadawat nga mga ekwipo gikan sa Department of Agriculture. Ang kasakit kay nanami abot unya pag abot dito sa tabuan barato pa gyud ang kuha sa among mga gulay. Mga plano namo sa sutafa maglikom mi og gamayng pundo para mapahulam ngadto sa mga mag-uuma ang among pag-market sa among mga abot nga mahimo ang sutafa nga consolidator tagpalit sa produkto sa mga mag-uuma nga kauban namo. Ang
Ang kausaban sa among pagpanguma nga diin na natabangan mi sa gobyerno mao nga napadali og napasayo namo ang among pagpananom sa among panginabuhian. Dako usab nga improvement ang among mga pamaagi aron mapalig-on ang among asosasyon diin magtinabangay, magsuporta sa matag usa, adunay panaghiu sa unity. Dali og sayo na gyud ang among pagpanguma karon. Salamat gyud kaayo sa tabang sa Department of Agriculture. Sa Sutafa, nilambo gyud ang among panginabuhi.